Sa karon na video, ang nakanindot first time na natay sponsor. Siyempre, kung may sponsor, tayo na sampol. Utok ba? Salamat kay sa sponsor sa karon ang CN Carve. First sa Cagayan de Oro o Misamis Oriental. Nga nakapower. Mo ni ang produkto. For inquiries, nasa description ang link. Sa karon na video, ay hapit ko kalimot. Mo shoutout pamanday ko. Shoutout sa bandang Timawa, kay Iman Style Civilis, ug kay TJ Bipolar. Salamat kising suporta. Kanina video about ni siya sa tips. Tips ni siya kung unsaon pagtukod sa power kina line up sa banda. Siyempre, ato nang preparahan. Utok ba? Ayaw na pangita og mga maayo na musikero kung magtukod ka og banda. So kaning akong istorya, mao ning nindot na line up. Una, kadtong permintilit sa klase. Basin di ay. Sayo na siya inig-practice sa banda. Reverse psychology, bitch. Kadua, katong inot. Wala lang, inot. Kay naging isa sa imong bandmates na inot. Kay wa di ay. Ikatulo, katong hambugiro. Kay gamay na lang kay na sila karon. Hapit na sila ma-extinct sa mga banda. Kaupat, flexible. Kita to. Kita na mga flexible ba? Kanang kahibaw mo adjust ba sa mga bandmates? Mo balance sa mga bandmates ba? Siyempre, ay nasigkuan dia. Ikalima, pinaka-importante. Pangitag bandmate ni mo na murag taog naong. Para di ta mabintaan sa chicks ba? Inigig ay naunsa. Utok ba? Og nalingaw mo ani na video, please like or follow the page kanang nasa taas. And I'll take the opportunity po to say this. Salamat kasi yung suportahan ni na page.